Pasok na to din mga day, magul. Ay mga day. Sorry no, medyo na-cough yung ante. Okay mga day, today is January 6, Sunday. Time check, 12:30 PM na, no? So, human akong kaon. Wala lang akong gibasa akong buhok. Kay nga buhok mga day, di ni siya basun daw kadlaw. Kung gusto ka ma-maintain daw ni siya pinanindot, di daw siya basun kadlaw. Karon mga day, Meunnie ang panahon nga gitakna sa Ginoo. Nga mo gini siya ang adlaw nga mag-shoot gid ko sa KINSA'y PARA NIMO nga music video. So kamo mga day, ayaw lang dyan mughawa ani nga video mga day. Ubanan ko ninyo mga day sa pag-shoot aning video ha mga day. No, mag-uol. Mughawa diha. Ang call time namo kay 3 PM dito sa SMC side. Anya, makailara mo sa ako ang production team unya, no. Miracle Productions ang tawag sa ila mga day. So ganon, 3 PM ang call time, 12 nakaandam na ko. Kay karon muadto na ko sa akong makeup artist o ang akong stylist nga si Geoff Lagaria. Laisyo ninyo ante mga day kana na siya stylist. Dili na siya mag-adto sa Bershka sa Pull&Bear sa Zara mga jacket dito. Palihog lang na siya stylist, no. Laisyo na siya. Ganun. Kaya ko nga, wala di naman lang di ko mukhag stylist. Uy, para siya yung problema sa akong suoton. Kasi ako na yung problema sa tanan. Bibo ba? Ano, hatag ang problema sa iyaha. Uy, ayun. Hindi ka akong outfit, uy. Makakita mo niya mga day, na-scene bitaw nga mag-drive ko na ko. I'm not sure kung madayon ang pag-drive na ako kay first of all, ako lisensya. Chismis inyong ante. Kasi mukalit og comment ang LTO dito nga. Oy! Lisensya sa tadiha, oy! Wala siya kayo lisensyang bayhana ka. Nagpaing-ani gid pud kog buhok. Tungod lang gid pud ani nga music video kay gusto ko bago akong itsura. Dili kay mura ko giatay sa una nga murag but ka ribbon di pa ako sa di ante ito red ribbon mo di ante. Ano gyud? Wala inform endorser ba sa red ribbon? Buisit bigay sa itsura na ko sa mga materatang tanan oy. Ayan, fairness mga day ha. Shoot na ko karon pero gabi niabot man gid inyo hang anti-friend na. No? So, nakakapanahon pa jud mi. Nakapanahon jud mi og tagay pud gabi. Pero I promise to myself nga dili ko magpalabi. Yeah. Kalma ra kay gabi, no. Nya kana bitong feeling nga lipong na kay ko sa beer. Nya bugat pag kay kong buhok, pura bag lipong na kay bugat pag akong buhok. Oy, paglaban ako diri oy, muli tang tanan mga na gid. Muna siya. Murag mundang na siguro huyaw-huyaw diri no, kailangan na siya kumulihok. Ano pwede jud kay kumundang oy. Naglibog ko magmaleta ba ko kay magdama ko push in your boots. Alright mga day, maningkamot sa ko. Mga day na yung day friend na sa likod mga day no. Day, ato bang po day? Turn around. Turn around ba yun? Story na ka. Day, turn around ba yun? I-acknowledge ko itong mga kadayers. Ay. Ano, ay. Sa di ay, sa malita. Si Galaw. Si Janda na taron. Luis, ito, sabi ako, aso man akong bag, eh? Masa nga bag? Mga day, ako lang i-share sa akong suliran karong mga day, alright? Pinagkatagbaganda ka, day. Akong suliran di ay itambag hubag yun, tawagin na ako ni. Iyon akong stylist ka magdadaw ko ani akong Doc Martens nga boots. Ano yung akong push in boots. Ug sa dihang kay ano ba ito, crisis kanyong ante ug bag. Di po siguro may ikong push in boots diri no. Ug lang. So ano, suoto lang sila ko ni day. Mura man ko Gangnam Style day uy. Mura bilatin na mo niya mo. Ayan ang buhok boots wig ko asa ang digmaan oy. Bito, uy. Asa digmaan ba yun? Asa ko mga Armalite di ha? Kinsay! Ano dyan tayo? Ay! Ferdina! Mahadlok na director na. Kinsay! Hashtag edited mo na tingog. Yawa. Hashtag edited ang tingog di mag-goal. Ang director ka! Yawa. Sige, kasagang director ko nga nakagigkanta ba. Oh, ni chat si Raybert. Musta ka?
shoot nimo today, di ba? Gisugod ko hospital oy. Kay mura jud og mabuak akong ulo tas gihilanat ko tas gasuka. Uy ngano man na. Sa di ay. Kaon nimo. Nagsige may hospital mga tao ron, uy. Sige lang hospital ang mga tao. Grabe kay nagka-influential si Jomi day. Charot. Hospital ba siya? Yawa, kalimot ko. Day, tanggalon sa natin yung braid, Day. Yawa ka. Tanggalon sa daw niya akong braid. Balik na na to. Balik na nato niya. Sarong din. Mga alas 2, mga 2:30 before sa shoot. Mga before sa shoot, magpa-braid dapat ko. Ikaw day, sa agenda ni mo today, day. What? Apartment hunting me today. Labas ah. Laisyo lang apartment hunting. Apartment hunting! Apartment hunting. Apartment hunting! Sige na day, note na namin itong paki, day. Ay, sa Day, ha? Note na ako paki, _MP4. Hey, mga day, gabi ka igang mga day. Time check. 1:08 PM na. Mo, diretso ako dire no, anak ko dire sa gawas sa ako MUA o ako stylist. Hi, day. Hi, day. Oo. What's up? Okay, grabe kasama ko. Hi, day. Hi, day. Hi. Hi, day. Uli siya ako MUA mga day. Aha. Day. Maaga siyang dumating dito, like kanina Ganun pa. nga So late. Nagsalit. No-bore Wala man ko siya. buwan ang buwan. Kasi di oras akong sabot na ida. Ano ka lang man? Okay na, oy. Cool ba? Masam ko eh. 2019 na ba ya? Resolution ba na ko na? Charot lang. Uy, kanin ko sa imong buhok, oy. Thanks, Nay. Love it. Thanks, Nay. So mga day, si Joff mga day. Naman siya akong stylist mga day. Siya gwapo kay kante oh. Uy, guwapo ba, oy? Insecure ka sa imong buhok, Kay dai. sige lang, day. Ayo. Pagpainganin lang ulit ko, day. Okay na ba? Dili ako, day. Saman. The last song syndrome na mga kakanta nito ni Meunnie. Nakikipot ako sa mong pes. Ulo. Perfect. O, Diyo, ibutang sa akong naong bitaw. So mga day, muna siya kusuotin mga day. Bukan daw kids. Katong color, dai. Umong na ako, rin ko na dali. I have the most beautiful lips. Gala na tong Santos nga Rosario, Day. Hi, medyo maldito. Kung naminaw ka, I love you, medyo maldito. Ikay, kapuya na na yung trabaho, di ba? Ingos RC mo. Imong ko anon. Kanina. Blidan. Camera. Mas nindot yun iyang ate mo makeup niya. Lagi, nasampal ako naong. So mga day, nahuman na dyan ako MUA, no? Pero di pa ni siya yung final. Kaya basig na pa i-enhance ito, ganun. Time check mga day, 2-3 PM na. So maghinahinay na may. Maghinahinay na dyan may antong seaside, no? Kaya medyo layo, mga ginang seaside, just kabihasnan. Na may gramos yung seaside, kaya medyo layo-layo ragid siya, alright? Muna siya kung mga suoton mga day. Busy nanti, oy. Busy, oy. Busy nanti, oy. Kaya imong earrings kayo, di ba? Champion. Ang belt. As in, champion dai, winner. Goal? Go, diretso na, be. Di ba? Nadali, kompleto na. Yeah. So, nadali. Mga day, so gusto ta mo i-introduce na ako ang backup dancer. No? Isa na gid siya mga day. No, pag hi, akong backup dancer. Nag-iisa lang gid siya. Ayaw siya akong backup dancer. Day, kabaw na ka sa tong koryo, day. Okay na, day? Hataw lang siya, day, ha? Day, humok ka ni siya glawas, day. Humok ka ni siya glawas. Ayo. Kailangan humok. Flexible ba ito, day? Palihog lang. Just take it off. I've been studying a lot of LMI's music video. A lot of narrative-wise, it doesn't make sense, but we get the emotions of the trying. Nag-play na siya, day. Nag-roll ang number, day. Nagdagan ang number, day. Pinagdagan ba kayo naman? Tubag, oy! Grabe siya kakatuloy, in fairness. Nga na. Hindi ko naman siya, wide lens, makita tagtanan. Okay, my G. Gula na. Paghubo na dahil. Smoking effect, wait lang. Ala, oy. Smoking effects na daw dahil. Oh, mga day, oh, ingani akong outfit niya, mga day. Ingani ko magmaoy, dapat nag-fur jacket. So take note, mga day, fur jacket. Asa man tong puss and boots. Pero ang shot kay habadi na di ay.
Ini-request ko mga ayaw ko niya whole body kay putot kay ko pero nakabots. Yaw, asa na bikil uy gatay. Mag-call. Inis ang mga day. Hello? Ingani mga day, ingani siya mo magmaoy pohon. No? Dapat naka-fur jacket gid mo. Ingani gid yung buhok. No? O yeah, dapat nakagid mo diri sa kainitan. Di ba? Okay, view sa kainitan. Di hajil mo magmaoy. Pero naka-fur leather jacket. Pero naka-fur leather jacket yun. Ako, ingani gid ko magmaoy mga day. Take note. So, dapat ko pa gikita. Ay, so, halag nasakitan. Basta ko pa. Akong gipataraw yung eyes kay mag-shade siya. Batasan. Another step to your right. Then look back. Okay. Something like that. Nara ko iliog dito day. Lang ako rin. Kaya tinagal ko. Concerned citizen. Paniliog dante. Keep that speed, Meunnie. You can't walk too fast. Rolling action. Camera's rolling. Stand by. Hold your look as if you're thinking. Okay. And then slowly turn and then walk. Dapat ma-frame ako. Yeah, pula ata ma-frame. Yan, yan, yan. Yeah. Let's shoot one inside the car. Giselle, can we all Pwede pa open? Dito lang sa may tip ha, ganyan lang. Huwag na sa side dito lang, tsaka sa may dulo dito. Hindi siya mukhang kumain ng lechon. Go na tayo. Todo emote yung auntie day. Correct, lami kayo dahil. Sakitan jud ko. Yung mo lang feel no? Feel ako, murag Naghihilak ha? dapat niya ko make up day. Muli sinabihan mo lipstick. Muli ko ron. Mauligid ko ron. Mga day, mga Happy New Year, Isa ni day. siya, mga pabuto ni siya mga day, mga sparklers. Yeah, ang scene ani kay mo sakay daw ko, yung itsa daw ko dito sa dagat. Muna siya ang scene, ito mo buto daw ko. Kay sige daw ko sig panguta na kinsay para niya na ulit. Gwapa gihapon. Gwapa gihapon yung goal. Laban lagi kayo na day. Headdress na dahil. Mini go. Ay man siya, kailangan makunin niya. Baka siya yung para sa iyo, Day. Charing. Gwapa lang tako eh. Gwapa lang kayang konday. Kaayo, Day. Pero be cautious lang sa imong scene karon ha. Ano nga? Kay Masunog niya. Masunog niya akong buhok, ginuutabang. Importante, gwapa na siya. Langhap sarap na ba kayo dire mga day? Langhap sarap. Grabe ka, hujumot. Bidang Ayat ang saya. ero. Napag ginamatay nga ero. Chismes kay namatay nga ero. Wadi ko namatay. Ipak na yung picture, Day. 2 minutes mo, Day. Hawakan mo lang. Ito medyo kita yung shoreline. Oo, yun nga. Pag isang pub lang siya, no? Oh, isa pa. We'll do another one. Yeah, we'll do another. We only have 4. Yeah, we have 4. Oo, wala na yung Ano mo goal? Oh, Daba na dyan ang tanan dire. Grabe emote sa inyong ante no. Porg ako di na dyan gumusulat ang makoy nga kanta sunod. Kaya murag emote niya yung ante. Gusto ko bibo-bibo lang ta. Palihog lang. Muna yung mga day, pasakyon ako dito sa pabuto. Ilupad na ko niya dito. Dito daw ako panong ko dito sa barko. Dito gina ako ang charot. Ayaw na may buka dito ha, kasi if mapalit siya sa air, nindot yung tanawang sa Sige video. day. Mga day, ngon sila nga mo, dasa ko sa beat. So, alam sila, budot sige mga day. Kulang ha. Firework case. Pero ino-hold lang. maybe we can use it later. Later. Pang hipster siya. Oh. So far, so good. Nice, nice sunog. Tawa yung fireman day. Correct. Air roof, oy. Air roof na.
Day, kung masunog akong bok, ilabay ko sa dagat. Do you hold it? Ginutabang. Careful. Yawa. Ah, you okay? Napasa ba? Pero, brilliant na kayo siya. Ano na lang, bro? Sorry. One more. Akala ko rin. Yawa. Sige pa? I think okay na. Like, Okay na? Okay na ka? May dalawa naman tayo. di mag-uol. Okay na ka? Okay na, day. Ganda. Nagpasok-pasok na to din mga day, mag-uol. Next location na po ito mga day. Alright. Change hair na tayo yun. Tay sure magpirya ang nagmaoy-oy. Sultan jud na. Sultan jud na day. Ikaw at ako. Okay yun ang music nila dyan sa ano. Ako makatulog ko spirit-spila na day. Kasi broken hearted ako on. Shout out kang TJ Montero di makatulog na mo. Sige din na. Ikaw at ako. I have. Okay, mag-shoot daw sila dito kadali lang. No mga day ako itsura mga day oh. Pak. Burik ka sa piryahan. Kaya sunod man nga location ko kay piryahan. Palihog lang, tag 5 lang. Ayun yung ante. Pareho pinili away. Charot. Gabi. Pak, di mag-goal mo lang trono. Yuts oh. Laban ni mo yuts. Jam yan. This is your close-up. Not make movements shouldn't be that big. Just you parang, you know, it's within you. just Yeah. Feeling the moment. Yeah. Okay. Day na siya day binili whole body day. Mura gikog. If mukuha mong tiil ra ha? Kay gwapa ang tiil. Gwapa ang tiil. Kung wala yung catwoman nga taga-kulon. Kaya yung emotions ko dito kuya ba? Yung emotions ko happy ba o ano? I'm confused. Okay, just jump. Okay. Yeah. So I'll use Oh, this.